Lima ka mga individual nga gingong nangawat og battery sa usa ka cell site sa Manolo Fortich, Bukidnon, arestado human maharang sa gipahigayng checkpoint sa kapulisan. Usa sa mga sospek nakuhaan og armas. Ani ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Arestado atol sa checkpoint sa Manolo Fortich PNP sa Barangay Tangkulan ang lima ka mga individual nga sakay sa usa ka truck adlong Domingo. Naharang ang mga sospek human nakadawat og taho ang kapulisan nga illegal kining nanulod sa usa ka cell site sa Barangay Maluco o gipangkawat ang mga battery. Tuod man mitambad sa otoridad ang anaa sa 24 kabuok nga mga battery yang gipangrekisa. Nakuhaan sab og caliber 45 nga pistola, lakip mga bala ang usa sa mga sospek. Turn out nga katong isa ka tawo nga naa sa kilid lugar sa driver side, moto siya kato si dito po din na mo nakuan nga napo di siya armas. O dito na check gid sa kong personnel nga nagman dia sa checkpoint. Sa investigasyon, nasayran nga kanhing roving guard sa mong cell site ang usa sa mga sospek nga nadakpan. Siya ang nagsilbing leader sa pagpangawat sa mong mga battery. Nasayran nga matag battery o balor og 25,000 pesos. So natangtang lang siya. Natangtang lang siya. So mutong kampante kay siya nga isulod atong kuana. Atong area. Even kinural siya, but then nay portion dito nga naguba gid siya nga kuan. Ang katong iyahang barbed wire. Gisuwayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang ilang pahayag apan mibalibad kini. Comment lang ka? Sige. Okay. Kamo sir? No comment lang yapon mo. Okay. Sige. Kasong robbery ang atubangon sa lima ka mga sospek, samtang ang usa kanila mag-atubang sab og dugang nga kasong paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms o COMELEC gun ban. Kaubad si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.